Armen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Cheche. Ginaingon, mahal ta ka. Apan ako'y mahimo. Ikaw man ang gusto nga magpalayo sa akong kinabuhi. Ako na lang dawatun. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimtan. May dugo na sab nga miaga sa ako. Diyos ko, naguhaan na sa tingali ko. Patrick! Dong! Oh, Dong! ano ka? Luto kong sunadres kusina. Dali sa Dong! Dali na yun! Ha? Oh, sige, naanak ko. Patrick! Kung ano hindi kayo des yung pa, ano ba ka? Naungsalisan ka? Oh, kumusta naman pamati mo si Mulawas, ha? Okay raman, Dong. Pero, nakasiguro kong nakuhaan na sab ko. Ang tatikas doktor, di man siya ka. Mahadlo ka nga, basig. May lain kang sakit nga gidada. Unya na lang gid ko magpadag, Doktor Dong. Kung doon ako'y sakit nga mabatyagan sa kong lawas pa. Pero raman. Pero sama ni sa miagi, Dong. Nakuhaan na sa tingali ko. Masari pagtuong na ko, day. Paita, eh. Gusto na kayo kung makakita taog anak ko, eh. O, bitaw. Ay nalang padag, doktor, oy. Wala man gud ka kay gipamating sakit sa lawas, god. Wala man hinuon, ma. O, di ayun na lang. Kinirabang mga doktor, no, usahay. Magpatakara na sila gresita, oy. Gasto pas tambal nga way gamit sa lawas. Unya, mobayad kapag yun nila sa laing serbisyo. Hasol kayo na, oy. Parehas lang yung tingali ni sa unang higayon, mga. Nga nang mapdos ko niya, nakuha. Hahay. Nagtuo ko mga us-usgit ko og matris. Ang bata nga dugo pa sa akong sabakan. Mugawas sa dayon og makuha. Oh, pwede sab nga kana ang hinungdan. Pero
Doon na pa'y lain, oy. Lain nga posibleng hinungdan, gawas anang us-us kag matris. Unsa man ma? Basig buayahon nas Patrick nga imong bana? Ha? Unsa nang buayahon ma? Ay, gasos ka na kung buayahon, good. Mamang ko na'y sultis kara ang tao, good sa una. Nga basta doon na'y buayahon nga asawa o bana baka ha, dili gyud na makaanak. Kung mo mabdos ang asawa, makuhaan gyud. Unya, kung pananglit, dili ang akong banang buayahon. Maunay pagaingnon nga, ikaw, Chiche, ikaw ang buayahon. Ma? Mau ba, Patrick? Okay pa. Bida. Doon na ikauban ako trabaho nga dagaw niya Unya, sa magita ni sulti ko rin mo pa kaya di man ni maayo. Nakagusto na ko. Sayo siyang minyo ako. Sugot ko na siya, muyab ko niya. Uy, unya. Panguyaban ako siya pa. Gusto lagi taon ko makitag anak. Ay, pastilan mo. Pagkabuutan na ba si mong asawa ng imong budian? Iday, ibaw ko ba? Dako kini sa akong nanunaan. Tambagan akong Padre Joshua kadurnaan eh. Pero, gusto ko makanak. Usa, mga bit ko. Pahala ng maimperno. Ay, amping lang ha. Nga dili ka masakpan si mong asawa. Pag amping taon si mga lihok. Muray gidangat. Hilom diyang nangabit ang imong bana, o sa diyang namabdos ang iyang kabit, nagtaban silang duha. Oo, ma. Ako gindi ang dunay apan. Kinakapamaptos ba siya? Ay, di na maayong iyang gibuhat, oy. Kung matuol siya nga nahigugma nimo, dili kanya biyaan. Anak naman kayang tuyo sa maong babae. Mas may pagmamatay na lang ko, ma. Mas may pagmamatay na lang ko. Chiche. Ngano gutang magpakamatay man ka. Kada kung sa intaon anang maghikog, day. Dili ka, ana, ha? Di ba yun ka masod, anas langit, day? Pero nga kung ba na, di akong gibiyaan, ma. Dili pa ka namang katapusan si mong kalibutan. Kay Chichi. Uy, Dong Roger, di ka di ay dong. Roger. Kaya kay nakago og biya ni mong bana. Dili siya tinuod nga nagmahal nimo. Ako, Chichi. Ako tinuod nagmahal nimo. Kung ako pa'y gisugot nimo, kita nakasal. Okay ra ka nga. Dili ta makaanak. Ikaw ang importante alang ka nako, Chichi. Roger. Pastilan. May pag si Roger to ang imong gisugot na sa una. Okay raman din niya nga dili mo makaanak. Sino day? Atabangan siya mong mama. Sugtan ako. Day, Chichi. Kay mahalon upang kaon ko ikaw, day. Bahala dili ta makaanak. Roger.
Unsa? Karon nga uyab na mo, Roger. Gusto siya nga ato ka na mo tipo niya sa ilang bahay? O, ma. Mubiya ko ining bahay ni Patrick, ma. Aron hinpit ko siyang malimtan. Magpalayo ko ining bayang mga gitukod niya para na mo. Oh, nalasik eh. Ay, di lang ko mo agdin ninyo, day. Nga anhin mo po yung uban nato. Kay, lisod sad kayo. Unya unsa man. Kanus akan man maadtos ila, ha? Karon dayon, ma. Hipuson ko ang tanan akong mga butang. Ug dadon ako dito sa ila ni Roger. Ug dito sa ilang bahay. At doon ako itukyan niya nga akong lawas. Oh, unsa gudi ay. Wa pa din mo matugyan imong lawas niya. Wa pa din na itabo ninyo duha. Wa pa maui. At doon ako dito itukyan niyang akong lawas, ma, sa ilang bahay. Wa man po siya magdali. Pagkabuutan, baya ni Roger. Uy, may sakyanan man nga may hunong sa gawas, nak. Kang Roger na kinasakyanan, ma. Mutabang ba siya gahakot na ako sa mga butang. Apilo na lang na ako ning gamay nga ref, ma. Ako may nagpalitan na. Busa, dadon ko na sa akong pagbiya ining baya. Ipanghakot ti Chichi ang tanan niyang butang sa among bahay pa. Oo, kay human kuno sila nagkauyab si Roger, ibali na sila. Nag-live-in na yun. Ikaw, unsa may yung plano? Kauyab gid siya. Kauyab sila sa Roger da. Dako, man kay nagustos by Roger sa kong asawa taon sa una pa man na. Unya ikaw, unsa man, wa ka na ba'y plano nga makigbalik pa sa imong asawa? Mga pa. Kuan ba, may anak na taon, may. Isod kayo. Akong kabit o ako na anak. Puso, di may mong buhian ko pa siya. Bahala na akong asawa magkitipo naglain. Managit kog shower. Presko nang pamati na ko sa kong lawas. Ug si Roger, nagpaabot na nako sa mong kwarto. Iyan ako na kong gamiton. Buutan gid siya. Ug okay ra niya nga dili ko makaanak. Basta si Roger, siya nang ipuli ko sa akong bana. Kalami ni mong dadila ka pa. Cute ani ay. Bakal yan, cute kayo. Okay, wala pa may patang lagi, anak ko. Muna ki, mas nangit pa niya sa akong asawa. Ikaw sab. Mas lamig ka pang madagdila kaysa kong anak. Bakit lamig? Kumot pa. Magunita sa ko. Ania. Uburon na akong brief, ha? Roger, katakuan ang imo. Kinilami. Wow, katos kikini. Di mahakom sa kupad. Hakan pa di Pwede, Ali. Ikaw ano sa akong inapi. May plaster ko kita, ha? Sige na. Gini, ha? Ay, kapos. Roger. Agay. Kalami. Roger.
Naluya gid ko ito kayo nas gibuhat ni Roger na ako. Og happy kay ko uban niya. Kay bisag wa may makaanak, gihigog mo kipangga ko niya pag-ayo. Mga katumang kasama ang tampo ni Chiche, dinining tulumanon. What's the style? Gimahal o gihugma pag-ayo bisan dili makaanak style. Kini mao sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.